Mipanaw na si Elizabeth Alexandra Mary Windsor. Umas nailhan nga si Queen Elizabeth II sa edad nga 96 anyos kaganihang kadlawon didto sa iyang vacation house sa Balmoral Castle, ang opisyal nga bakasyonan sa Queen nga nahimutang sa Scotland. Nataw si Queen Elizabeth ni atong Abril 21 tuig 1926 didto sa Burton Street sa London, United Kingdom. Ug sukad kaniadto nagpuyo kini sa 37 ka hektaryang palasyo nga gitawag og Buckingham Palace. Si Queen Elizabeth ang pinakabatang babay nga nahimong lider sa edad nga 25 anyos. Milingkod kini isip leader ni atong Pebrero 6, 1952 human sa kamatayon ni King George IV. Sa pag-anunsyo sa kamatayon kaganihang kaadlawon, gitugtog sa mga estasyon sa United Kingdom ang God Save the Queen, samtang gipakita ang hulagway ni Queen Elizabeth didto sa Buckingham Palace. Sa gamay pa si Queen Elizabeth, gianggaan kini og lilibet sa iyang pamilya. Kay dili man kani makalitok sa pulong nga Elizabeth. Gani, gihimo kiningalan sa anak ni Prince Harry ug ni Meghan Markle nga si Lilibet Diana niadtong tuig 2021. Nagsugod si Queen Elizabeth og lingkod sa trono sa edad nga 26. Ug siya ang babaeng lider nga si 70 anyos nga nagsilbi sa iyang nasud nga giilang United Kingdom nga misakop sa England, Scotland, Wales ug Northern Ireland. Si Queen Elizabeth ang leader sa usa ka monarchy, kun leader sa usa ka wala matunga nga nasyon, ug siyang pinakadugay nga milingkod sa trono nga miabot og 70 ka tuig. Siya ang pinakapopular nga monarch kun leader nga nailhan sa halos tanang mga Britons. Nagkwita si Queen Elizabeth ug ang iyang bana nga si Prince Philip of Greece niadtong tuig 1939 sa dihang 13 anyos pa lang si Queen Elizabeth samtang si Prince Philip 18 anyos pa lang nga usa ka naval officer. Gipadala si Prince Philip nga mo'y moabi-abi kang Queen Elizabeth ug pipila ka tuig ang milabay, gipatawag si Prince Philip sa royal family sa Windsor Castle aron didto magselebra sa iyang Pasko. Kay niadtong panahona, giistudyohan na kung pwede ba o kwalipikado bang manguyab si Prince Philip kang Queen Elizabeth. Sa dagan sa panahon, gikasal sila ni adtong 1947 didto sa Westminster Abbey. Nahimo silang magtiayon ug nahimong malipayon. Og nahimong king si Philip ug malipayon nag-uban ang magtiayon sulod sa 70 ka tuig. Namatay si King Philip ni adtong milabayng tuig sa edad nga 99. Sa pagkamatay ni Queen Elizabeth, milingkod na ang bagong hari, ang 73 anyos nga king, si ni Prince Charles, ug siya ilhon nga King Charles III. Samtang ang iyang ikaduhang asawa nga si Camilla, ilhon nga Queen Consort. Base sa tradisyon sa United Kingdom, napulo kaadlaw ang haya ni Queen Elizabeth. Nagpadala na og mensahe sa iyang pasubo si Pope Francis sa kamatayon ni Queen Elizabeth. Samtang si Canadian Prime Minister Justin Trudeau pula pa ang mata samtang nagpadala sa iyang mensahe. Si Prime Minister Trudeau usa sa mga suod nga higala ni Queen Elizabeth ug ang Canada ang nasud nga pirming bisitahon ug ang nasud nga kadaghan gibisita ni Queen Elizabeth. Samtang si US President Joe Biden nasubo sa kamatayon ni Queen Elizabeth nga iyang gihulagway nga usa ka lig-on nga babaeng lider ug kanunay nga kaalyado sa Estados Unidos. Nagyukbo ang tanang leader sa tibuok kalibutan tungod sa kagamhanan ni Queen Elizabeth ug sa iyang influensya sa tibuok kalibutan. Ang kamatayon ni Queen Elizabeth dili lang makaapekto sa United Kingdom, apan maapektuhan usab niini ang laing mga nasod sa tibuok kalibutan kay dako og kalambigitan ang desisyon ni Queen Elizabeth sa natad sa patigayon sa tibuok kalibutan tungod sa iyang kadato ug kadato sa United Kingdom ug sa mga lugar nga gingharian, apil na ang Canada, Switzerland ug uban pang dato nga mga nasod. Usa ka dakong tingog og lig-on ang posisyon ni Queen Elizabeth sa International Monetary Fund, ang utanganan sa tibuok kalibutan. Og sa uban pang mga polisiya sa tibuok kalibutan tungod kay siya ang pinakadato ug pinakadungay nga babaeng lider sa kasaysayan. Kung unsa man ay ipakitang liderato ni King Charles III sa sunod nga mga adlaw, ang kasaysayan na lang ang nasayod. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!